Lunes nakalas dili lang Biyernes sa Pinas kontra nga dili mapitas bisag mga pagkagalas bisag sa pila pakabas pero ayaw did ugawas kagaw ni mugna ni sa tao pakatagsa ibabaw ang kinabuhi ron kayaw COVID-19 ang mutukaw hala sige og pangunaw para di na ka maamaw sa mga hugaw nga kuyaw ayaw lang dito buhi suway raning niagi kalampos rataan kaagi kinabuhi iampo ang gibati sa justa makitagi tagaan tagpaagi lang ta magtalim ayaw lang dito buhi pagsuway raning niagi makalampos rataan kaagi sinabuhi iampo ang gibati sa justa makitagi tagaan tagpaagi dili lang ta magtalim pandemic nilabaw nagpanik mga tao tungod sa kagaw nga kuyaw mga patay ang nilabaw sa kalibutan nga kuyaw nagkadelikado na tanan sa mga kasada nga hawan wala na itaw mag-agian kay ang tanan na kulbaan mga doktor buhat tanan paagi para sa tanan o saludo nga tanan dagang salamat sa tanan ayaw lang dito buhi suway raning niagi kalampos rataan kaagi kinabuhi iampo ang gibati sa justa makitagi tagaan tagpaagi lang ta magtalim ayaw lang dito buhi pagsuway raning niagi makalampos rataan kaagi sinabuhi iampo ang gibati sa justa makitagi tagaan tagpaagi dili lang ta magtalim antuson ang tanan tinuyuan jud in town binuhat ni sa tao ug kamatyan sa mga tao magmugna ug hugaw tas kalibutan maamaw pareha aniron paduol tas kamatayon dibukaw ninyo panghudon kay over population grabihang operation panghudon man sa dayon bisag asa nga direksyon ayaw lang dito buhi suway raning niagi kalampos rataan kaagi kinabuhi iampo ang gibati sa justa makitagi tagaan tagpaagi lang ta magtalim ayaw lang dito buhi pagsuway raning niagi makalampos rataan kaagi sinabuhi iampo ang gibati sa justa makitagi tagaan tagpaagi dili lang ta magtalim